day. Nahuman naman tag pamilo day sa sige natog tabi-tabi day na. Sa amo ang kwarto day mo tambay ko dito day kay magkuan ta day, magchika-chika ta day. Sa ato ang chika-chikahan day. O abot sa amo ang pagpanarbaho day. Abot sa trabaho. Okay. Topic ta sa trabaho nato day. Kamo gali day, may mga trabaho diha nga kana galing naka-provide sa inyo ha. Thankful mo ana. Yes. Kay sa pagkakaroon gud day lisod ang panahon nato ron. Kumusod sa kag negosyo day no risk go day. Oh, mo risk go ka pero daghan naman go kay nisulod og mga negosyo day. Like for the example day, daghan ka musod ka nang negosyo nga wala kay idea. Pwede ra kang mo sugod sa pinakagamay nga negosyo. Kung kaya ba nimo sa imuhang kanang capability nga kaya ba nimo magnegosyo anang butanga kung mo risk go ba ka anang butanga. Mao na siya day magnegosyo ka, either magnegosyo ka sa pagkakaroon gud day 2025 daghan na kay tag negosyo day dagang nangasud nga mga negosyo nya daghan kong nakit-an day nga ang negosyo day dapat kuan jud ka day tibay ng loob laban lang gyud ka matag adlaw kay ngano nay adlaw nga kusog nay adlaw nga hinay kay tungod sa kadaghan nang nagkuan kanang nagpa-trend anang negosyo like for example kami day sa amo ang diri sa amo ang lugar day ang madali-dali ra gyud natong magpaninda sari-sari store munang kami day daghan kami day naninda day so ikaw day kako sa una day daghan ikog mga lugi daghan ikog mga ginapaakan nga mga chicheria sa mga R80 mga atong mga inday dako ay kog lagot day mahilak ko usahay day kay ang ginansya unta nato day ing ana mauna pero dili na nato mabawi kay gipangkit-kit ang uban gi kuan na gi wa na nakuan na wa na imuhang ginapuhunan risgo ka day sa tanan niya negosyo day kay kuan ka day kanang kugihan ka kami day di mami kugihan day kuan mga mi day matdugay mi mata kapoy kay mi mo nang sa buntag or naabaron ko akong mama may akong gi-alternate mi sa oras like jote baron mi niya tapos wa mo dugay mi og mata siya may mo kuan manghatag diya sa amo pero kana gyud among negosyo day kay ginagmay ra na day dili na dinagko day naranas pangbalay mo na maka-provide ra pud na sa amo ang gusto like di mi ka jote baron tungod sa kanang panahon dili mi mo kuan sa mong pangaon kami ni Jay nga mangaon mig-asa mi mukaon kay kami pud baya diri day magluto-luto ko day na di lalim magluto-luto day akong bana day choosy kay kaon day kung usay kanon ron day mora na kanon igudto lahi na pud among kanon kahapon lahi na pud among kanon ing ana mi kakuan diri day kagasto mo na yang Ginoo day murag makuan na mo muhatag og bata kay kuan kay mi or sadyang di lang gid may tagaan sa Ginoo pero okay ra man gud ko day kanang mingon ng taon ako wala pag yun sahay ko day makaprangka ta day sa mga tao ngayong ana day kana kay wala common sense di lalim buhi og bata ron oy kay mga bata ron nay uban depende sa pagpadako kung nadako ay muhang anak sa disiplinado okay kayo pero imong anak kay imong gidisiplina sa balay pero sa gawas day nakat-on sa mga binuhatan nga dili inato masyak mo lang kay nga ana day mong anak kay dito sa lain mo nakatunan di ba o di lalim ang mga anak ron kay ang mga anak ron mga spoiled dagang mga pangayoon dagang kung mga makit ang mga estudyante na kung makasakay nako na mga nindot kay mga cellphone lahi ra gyud sa kani adto ga mga buhi kag kuan day baka na galing mo ang sipo nagsigig to day lahi ang mga batanon sa kaniadto og karon lang nga generation ha mga naa ni tungtong barog 10 9 mga ana kanang 9 to kuan day makaingon lang kag Gen Z na kay day mo lahi na kay sa uban day oy di ta kakuan nila day dili nato sila ma-level sa ilahang mga ginagusto kung ikaw nga nadako ka nga disiplinado sa imuhang ginikanan og tapos maminaw gyud ka sa imuhang ginikanan o nadako ka sa imuhang lola kanan nindot ka na nadako ag lola day kay disiplinado ka day kuan ka sa imong lola day kay tanan imong lola dako ay kagrespetar sa imong palibot mapagamay mapabata pa na or mapatiguang mas magkuan pa magay na sila tiguang nindot kay nang kanagaling ang mga bata nadako sa apo sa
lakad ni adto. Ambot lang ron kay wa ko kabalo sa kuan puts mga lola ron kay mga lola magsige na mag-TikTok. Mag-reels naman po ng mga lola ron, magsayaw-sayaw, mag-TikTok, pareha na to ba? So daghan na kay tang mga nag-TikTok day, daghan kay tang mga nag-reels, nag-vlog day ba? Ay, naku po. O, di ba? Lahi lagi yung nagkaniya to og karanday mo nang daghan ka usaban day, daghang mausab. Mo nang ikaw day, day. Ako day prone kay ko sa kanang palibot day nga matan-aw nako. Makakita og estudyante diha nga nindot og barog ka anak ko. Lupigan naman lang taaning mga bata ron. Oy kay ngano mga pak aura day na kay now. So sambot na lang gyud lahi ra gyud nato na nga kanagaling na ultimo crop top day lisod today ga just day. Mo na to sa uton day. Sa mga Gen Z ana day naa pa nay buhaton day kanang pinakita diri pa day kaning atong tiyan ana-anaon pa na nila or di ila barong diri. Oh, yan ana. Oh. Angayan ka kuha ni tanahon o di dako lang akong tiyan yan haana pa na diri itsuba-tsurba pa na nila diri nya accessories pa day pak ora na kaingon ka masuyak sa mga bata noon karon day pero ilahapon na mo bitaw nang niana ko nimo lahi ang mga bata ron lahi ang mga dako nga kay na prone magud sila sa suya sa ilahang palibot like siya ngono siya kita sa una day masuya ta tong classmate kay gabangs o mo to magbangs ta day. Magbangs-bangs ako sa una college pa ko day suya kay ko classmate day uso pa man sa unang mga bangs day murag kanding day ba imo uso kay na sa una day sa kami day kana maura gyud gisuyaan na mo sa una day sa katong kaniadto pa na mo kung kabalo pa lang mo ang bangs day pinaana na uban na ito ba di na makita ang naong day di makita ang mata day mura na nagmag-ana day. Oh, imo day. Oh, ingana ka kuan ang sa una day ang among kasuyaan day no, ang mga classmate kay ang mga bangs, ang mga kuan, ang mga napay buhok nga wagi-wagi, syagi-syagi. Mura na kasuyaan na mo sa una day. Karon day, kung unsay kasuyaan sa mga batan-on day, kung unsay kuan kanang latest, uy anong latest like cellphone, iPhone, uy day di ka tak-afford. Ako gali day. Ingani lang ko day, ka-afford iPhone day. Pero naghunahuna po ko day. Ang iPhone hindot siya. Sangan nga iPhone mga unsa pa nga branded diha nga mga sinina. Ang imo unsaon cellphone parihara na day, makontak ra mo day, ang imo lang ana day, ang kasosyalon lang day. O mao nang ang mga bata ron, makuan sila, masuya sila kay ilang mga kuan. Mo na uban ay mga bully, na mga kuan, luoy kay day, mas worst pang bully ron day kumpara sa una. Sa una day among bully day sa mga classmate mo og tambok ka day. Ingno ka day. Uy, kada tamang bata pa sa damuhan maghapulan sa't magtampisaw sa ulan. O diba? Kasi relate na ako. Parehan akong edad sa kaniya to. O maura na yung bully day. Walay physical day kundili verbal da. Ako din sa una day, isungugon ko day. Kana mo akong apelyido day kaysa panta ko ay pantat. Ara dagkay bully na ko day. Verbal. Wala sa una nga nang bugno. Hasag paon agoy day di ko day. Uso sa una day. O kisa may nakakuan. Uso sa una day mag showdown mig sayaw-sayaw day. Mag espagiting pababa may sa una day. O kasi nakarelate ana. O sa unang panahon nga mag spagiting pababa ng pababa. Oh, moro na ang kuan sa una karon day maglisod ka sa mga bata noon ron day. Maglisod kag sagang. Mga kuan ngayon nga mag-unsa na sila day. Usap ning sounds bana day oy. Mga kuan mga sounds day kasabot. Pero lang sa na mo na akong kuan ninyo day. Tan-awa gud ron. Mga batan-on ron lahi na. Mo nang kamong mga anak mo kana mga ginikanan nga na ay wise thinking kung usa na imo makaya usara naglisod ka sa usa kutob ra ka diha ay nagsigig dungag kay di lalim buhig bata. Madako na nya wa ta kabalog madako na day
advance ron day, ang mga teknolohiya ron day. Ang teknolohiya mo ini advance day, pero ang mga batanon ron day ambot lang mayon tag na advance pud ang pangutok. Kay nay uban day. Day malipay day sige. Day we kanang klase kami sa una day malipay mi sa una day ting klase day. Ting uli ana ba? Karon day lain ang panahon gauwan. Mayor, way klase. Kuha na, suspended na kay. Hala, mayor. Usas, klase, manay. Okay, manay. Halo, day kami sa una, day. Day. Kisay may nakarelate na ko, day. Nga sa una, day. Bahala ka bagyo, day. Ato pag-skwilahan, day. Oh, muskwila, gid mi sa una. Oh, ingana mi kakuan sa una niya. Inyong mga maestra sa una. Ang maestra, day, mga gores, day. Wow, mga gores, amo mga maestra, day. Sa una, pinakusnot dire. Hapakon mi og kanang kuan kanang basta chalk. Hapakon mig mga eraser. Hapakon mi og abakos, day. Kasakit ka ng abakos, day. Hapakon ka, day. Oh, niya. Ang mga maestra, day, taas kig mga stick sa una, day. Hapakon. Ganahan pa ka, day. Pero skwila gyapon mi, day. Ya sa una, day, maingon lang kag musumbong ka sa imong mama. Di ka musumbong. Kaya naman. Kaya naman musumbong man ka. Kusnuton kay mama, day. Bunala ni mama. Ganong pabadlong manggug ka. Nagpabadlong ka. Kay nangaan ka dito sa imong maestra. Dili na may nga na imong maestra. Di ka bunalan kung di ka pabadlong. Oh, di ka, day. Dili ka kuno sa imong inahanday. Di ka tuuan. Ang tuuan na maestra. Sa unang panahon. Karon gamay nimong ligas ikaw maestra, day. Gamay ang ligas sa maestra, day. Imo lang nang nakuha na imong estudyante. I-post pa ka, day. Video-videohon pa ka, day. Niya ireklamo pa ka, day. Pinaka-worst pa, day. Kuanon pa ka, day. Oh. Ingana ang kakuan ang sitwasyon karon, day. Sa una, day, makaingon lagi sas kanindot naman lang hamugaway. Ana ba? Flows. Nindot kay, day. Kumabitaw nakaana ko, day. Naa magali ng cat kanang mga kanang NSTP, unsa pa cat kanang mga kuan, unsa kanang ROTC kana, day. Approve, day. Kung imong anak, day, na well trained gyud anak. Kaingon jud ka, day, imong anak, day, saktos kuan, day, saktos disiplina. No, sa una, day, lahi lagi kay kani adto, day, o karon, day. Mao nang karon kung kamo lang mga inahan mo, kabalo mo, risgo kayo mga anak daghan ubay-ubay sa pagkakaroon kay lisod kay ang palitonon kuto bra duha kaya na. Duha na lang kay ngano lisod kay ronday. Ako galing tinod anay lang og mahimo manggali og naa manggali kay usa maayo pero og wala wa koy mahimo. Pero thankful gyapon ko, day, kay ngano og mamatay ko, day, wa koy anak, day, nga nagproblema ko nga sa umaabot nila nga panahon kay lisod kay ang panahon karon nagkalisod ang atong panahon. Mao nang kita lisod jud kaayo ron. Kung okay pa lang kung napadayon pa lang ang legacy ni Papa Diggs, okay kaayo, pero sa pagkakaron, day, ambot lang mangambot na lang gyud ko kadako na natong problema, day, mayon tag masulbad lang pud ni sa magtinabangay tang tanan, no. Mo nang ako sila na lang wala na murag ako og wala koy anak okay ra pod, pero og na koy anak maayo kay ngano lisod jud kay nay anak ron kay financially, physically, mentally tanan na lang basta kay manay li naili, day, basta naili, day, mao na, day, mao na kaingon ta, day. Lisod kaayo manginabuhi sa pagkakaron. Mayon tag ang imong anak, day, makita sa imuhang kuan, day, ba sakripisyo sa tanan. Makakita naman pud ng uban nato mga anak nga nagsacrifice pod, pero ang atong anak, day, ayo sa ninyo pressure kay ginidako kay mao mabuhi ninyo, mao mo kuan ninyo. Kalain pud nimo nga ginikanan, oy. Nanganak lang ka para ing anak, no? Nanganak lang ka kay para mo buhi nimo. Nanganak lang ka kay para mo kuan sa imuha, mo provide sa imuha pagkatiguang. Uy. Ay, di na maayo. Kay lisod ka ayo, day, lisod sa pagkakaron, day, kay mobitaw ng uban nga minyo na sayo kay nga minyo because kay ilang palibot, day. Uy, ingani din sila. Lahi naman ang mindset sa mga batan ron, day. Di man ni pareha nato nga sa una nga makakita kita sa tong ginikanan o sa kasakripisyo.
Depende sa anak kung mutabang nimo ug mutabang nimo maayo ug dili wa kay mahimo ana day. Na. Naman kay uban niya itsapuira ra ka wa kay gamit nga ginikanan awa ka. Oh, tinud-anay lang bisag imo pa nagihatag tanan, imo pa gipangga, imo pa nagi-provide sa tanan. Nay anak gyud salbahes. Di gyud na mutabang nimo ug magkinaunsa ka. Pero ikaw na imo anak kuan kaayo sa imuha na hands up kay ko anak day. Mo nang kamo diha maginikanan mo. Ayaw na palabii. Okay na nang duha, okay na nang duhara. Usa maayo na na. Ay mo ka pressure anang daghan kay anak si kuan. Uy day kanang daghag anak day dilalim anak day. Ak na lang day. May to sa una day kay mikos-mikos okay kay yung buhi kani adto nga gamay ra kay mug mga makuat. Karon day mahal kay palitonon day bugas day kami kay mga on manage day mga haskan dakuan na magkinan-an day oy kay mga dagko man mi ang tao day magkadako pud ang imuhang mga bayarin imong mga expensive nimo sa imong buhay imong gustong paliton magkadako pod ingana ra na day ug pobre ka day aw mao na gyud na imong kinabuhi day mao gyud na imong ginagasto kung nag-minimum ka sa usa ka adlaw nimo gasto kag tag 200 a day aw okay kay karon kami day no lisod na mo namo day naglisod man gali mi day kaon mi dire kaon mi pungko day 150 igpaniod to na po day magproblema na po ko usay na po imong sudanon nakaka-stress mo na day nang ako ninyo day ako lang gi-advise ninyo kamo mga batanon mga bata karon nga nagsugod og kanang ingana nga naguyab-uyab sa kay ilalim kuan day buhi og bata wa man kay mo ka-provide sa inyong kagalingon kana apakahanglaing ang bata day magkinahanglan magkadako ang kinahanglan day Maura na day dili ta mo buhi, di ta mo manganak day nga sige na lang gitag panganak nagpakuan na kasi mong kinabuhi day imbes nagkuan na kuan ikaw may nagproblema na imong kinabuhi day nagdungag-dungag ka lang gidungag-dungagan nimo imong anak nga waon tay sa inyo nagiamong-among gisawilik lang tanan ninyo ingana ka kuan ninyo ang utok day sawilik day o day pagkuan mo day mga contraceptives day ba paggamit mo day kay lisod ng managhanta